college, accounting, magna cum laude, palit in taon og dito sa Spanish bread, parisan og merinda. Naman ko'y uyab ato, iya mo sa kong giblowoutan, mo to'y among gisawan ang Spanish bread. Nagtanaw na lang sa ko sa Spanish eyes. Daghan kayong importanteng pagtulunan nga gipakita karon, gipadayag karon sa atong mga pagbasa o sa atong ebanghelyo. Labi na gyud sa unang pagbasa, giklaro gyud nga sa to'y giklaro sa unang pagbasa nga ang dato mahimo gyong alaot. Di ba? Ang mga nagsigig busog karon, gutomon gyud mo. So kuyaw kay nastanan. Kanang nagsigig katawa, maghilak gyud mo. Kanang nagsigig kaon og mga lami, bantay gyud mo. Matod pa sa unang pagbasa. So kung nato gini siyang summarizon, simple kayo ang gipakita sa Ginoo nga ang pobre ug ang nagantos maoragyoy malangit. Ang dato ug hayahay ang kinabuhi adto gyud impierno. Mao na siya para nako mo na pinakasentrong pagtulunan karon. Kanang nagantos unya kabos adto nas langit. So ang langit para ra gyud sa nagantos ug sa mga kabos. Ang impierno para sa mga dato ug mga nagpahayahay. Karon lingi ay mong tupad. Naunsay gusto nimo, antos o hayahay? Okay. Nya moingon gani, nindot sa nang hayahay, impierno dahil na siya padong. Na siya, nindot kining itudlo sa mga bata. Ang mga bata ba, kay mga bata ra ba karon hilig kay hayahay. Kamis una, maglakaw pa, wapay hapit kaon, sudan lagloy ag-asin, mangarga pa inig kakuan, pait kayo lisod kayo, pero karon mga bata, bisag nakita na yun ng atop sa eskwelahan, magsakay pag yung motor, musakay pag yun ng tricycle or unsana kanang tricycle, di na lang yun kalakaw. Minus kay gantos, no? Nya nigabot sa balay, cellphone day kwaon. Hulo, sigig tulpok. Naay daghang labhonon, naay daghang hugasan, naay limpyuhanan. Nganong di ba na nimo trabahoon? Kapoy. Eskwela to, kapoy. Kamis una iguli halamang laba pa kay ako ra bang usa gapuyo ngako pang suga kandila ngako pang sudan kasagaran luy ag asin lipay lang ko kapalit ko nang usa ka plastic nga katong chicharon nga lingin ba ana kay ako nang anam-anamon og tunlob suka usa ka semana nang sudan ako paniod pamahaw unya dayon panihapon kay paniod to adto may eskwelahan palit anang tunga nga ginaling pagkapinagsabaw ana kaon anang mais nga ginaling sa bato bugas ng puting haita ana ngaro mga bata unyag ma-perfect Jollibee dayon Jollibee perfect ko perfect ana perfect ako guys una graduate ko 5th honor wa man gani bisag pa na lang sa Anitas graduate ko college accounting magna cum laude palit in taon og dito sa kuan kanang unsay nga nang Spanish bread, parisan og merinda. Naman ko'y uyab ato, iya mo sa kong giblowoutan. Mo to'y among gisawan ang Spanish bread. Nagtanaw na lang sa ko sa Spanish eyes. Simple, pero antos gyud. So mo na gusto ganitang malangit, antos. Kamong mga bana, gusto mong malangit? Gusto, dili. Ayaw mo pagpahayahay, antusan ng inyong asawa. Hayahay kay ato kas imong kabit, ato ka mga GRO, hayahay mga ito.
Bisag dito nimo hikapon, magakos to nimo ana maghikap-hikap. Kasuway man ko anak pa na. Mga kaduha siguro to. Ana, no? Anang ayaw dito, hayahay mo to kayo. Di anang nangisigig yaw-yaw, nya luod pa kay ignaw. Kana. Ingna din kanib. Langit yung kuhanin kanahang dako. O kamo mga asawa, gusto mong malangit? Gusto mo? Ay mo pagpahayahay, anhimasan mo simbahan, pinangga kay muspari din at tubangan ng sugarol, kanang naang kuan, palahubog. Kana mo'y gaus-gausa, natanawa, di ba matamparusan ka na. Nya mingon ka, perfect. Perfect nga sacrifice. Di ba? Kamong mga anak, gusto mo malangit? Ay mo pagpahayahay ng computer, kanang cellphone, sundan ang tanang sugo anang inyong animal nga mga ginikanan. Sigig yaw-yaw, sugoon pa ka, buyagon pa ka, ang imo pang gibuhat, sawayon pa, yaw-yawan lang gyapon. Ana, sundan na. Ina, kaning akong parents, Lord, makapalangit ginin ako. Nindota, no? Nya ka mga ginikanan, gusto sad mong malangit? O kana, antusan ang inyong mga anak, puwerti pang kusuga, mangayog baon, gadagko lang kaon, mga tapulan kay tanan, adik ay ng cellphone, anang TikTok, sige lang diha, antusan na, mga bugo ramang kanahan o ba? Arang-arang tong dili kay mangayog baon, bright pa, ay kanang kusog kay mga igbaon, bugo ahin noon. Kana, makapalangit na nimo, nga naman, tungod kay ang Ginoo, maluoy Diyos nagantos, maluoy Diyos mga kabos. Maubit ang pagkataon niya, nahimog siyang kabos. Ang gitudlo sa atong ikaduhang pagbasa, maugyod ang pagpraktis ni ining pagkamahigugmaon, pagkaaghop, pagkamapasayloon, pagkadyusnon. Mauni ang gihuptan ni Lazaro. So kung gusto ta nga malangit, unsa may buhaton, pangandoy gyud nga magantos ka ug mahimo kang kabos. Kung pananglitan gitagaan kas Ginoo og dako-dako nga bahandi sama aning dato nga gihisgutan dinhi, unsa may buhaton para malangit? Higugmaa ang kabos ug ang nagantos. Ang kabos nangayo lag mumho. Wa gid taga-is dato, nihatag plang tato siya mumho, langit na tato siya. Ang mga iro manos dato mo'y muduol, kaya daghang tog iro ang dato, muduol manong Lazaro magsigig tilap sa iyang mga nuka. Ang dato di man muduol aron muhatag unta. Labi na gyud og pahunaran sa dato ang nuka ni Lazaro, nya dadon sa ospital, apurting langita niya. Mo na kamong mga arang-arang pagkabutang, higugmaa ang mga kabos. Aron mo malangit kay ang langit para sa mga kabos. Klaro kay nasad sa laing ebanghelyo kaning ato rong gibasa, Luke chapter 16 man pero ang sa Matthew chapter 5 o Luke chapter 6 giklaro gina bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Muna higugmaa gyud ang kabos. Ang atong parokya karon kabos. Tabangi, tagaig mumho, usa lang kaslat. Kanang slat, mumho na siya. Kay kanang mumho, sa imong tibuok nga gilungag, ang usa ka lugas ana, muna gitawag og mumho. Muna kita din sa tibuok na to, nga dakong amount sa donasyon, atong gislat-slat, tag sa kamumho, usa ka slat. Nya, ang mopalit og usa ka slat, malangit. Ang dili mo palit, maimpierno. Klaro kay nas dato, wa siya mohatag og mumho, impierno. Nihatag patog mumho, langit. So kamong tanan nga wap mo palit, bantay-bantay mo. Salamat sad sa namalit. Ato ning gibuhat mga igsoon aron kining kwarta, kining grasya, bahandi nga gihatag sa Ginoo nato, kahatagan nato kahigayunan nga mapaambit sa Dios non nga paagi. Dili lang anang sugal karon atay duha ka buk pista dinhi ni agi. Grabe gyud ang sugal, anang tari. Kana yung tari ako magkatawag yung ko ana kay dinhi sa simbahan makuli na kay nang muhatag mog tag 1,000 tag 500, di ba? Pero dito sa tarian purting daghan na manimba sa tarian ba na may Kristo dito sig masiyar na o jiste o sige daog buhi ana
Kusog kay sila dito manghatag. Ang ihatag pag dito tag 50, awa kayo ng tag 20, 50 o sa gatos 500, 1,000, ilabay-labay pa usahay nga to suridahan labi nagmapilde. Nya layo-layo ang kasaro, ilabay nga to 1,000, muhuyati gong 1,000 igtug pa dito si yuta. Pakapinan pagbalikas, atay ni manukaw Nya mo mutubag sa tong bitaw kauna na matutong panuway dakong duol mo sa sikit mo sa mo nam ta to. Sige pamalikas tutututho nga resiyota ugar ba kay tinutuan. Siya no yanuhon laglabay dinhi makuli kay mukuot og 100 para ihog kolekta. Pero sige na lang at least malangit ra gyapon mo ana. Pero katong tua magamit silang kwarta sa sugalan, tua dito sa mga parlor, tua dito sa excursion, tua sa lingaw-lingaw, tua sa inom, grainom, ayo, namiligro mo sa impyerno. Ano? Ay ko ninyong tutok-tutok Kay nihatag ra ko ninyong higayon nga makapaambit mo o sa inyong mumho ngadto sa mga kabos. Ug maora na'y sikrito aron siguro tang malangit. Manindog data.